13 ka mga nasod ang padayong misalmot karon sa Philippines First International Folklore Festival sa Coronadal City nga nagsugod ni adtong Agosto 9. Ang 13 ka mga nasod pulos miyembro sa Council of Organizations of Folklore Festivals and Folk Art kon CIOFF. Ang maong selebrasyon nga magpadayon hangtod sa Agosto 18 mopakita sa nagkalain-laing 16 ka mga grupo diin upat niini gikan sa Pilipinas samtang ang laing 12 ka grupo mga langyaw. Ang mga performers gikan sa mga grupo sama sa PNU Sining Dance Troupe, Slovenia, Poland, Chinese Taipei, Armenia, India ug Filipiniana Dance Group, Mexico, Indonesia, Sri Lanka, Turkey, Russia, Philippine Barangay Folk Dance Troupe, Japan, Thailand ug Echo Dance Company of the Philippines. Sigon ni Francis D. Tolentino, kinsa MMDA chairperson sa opening program sa mga selebrasyon nga historic gyud nga festival sa Pilipinas. Samtang ang pag-host sa Pilipinas sa maong First International Folklore Festival gikan sa pagpaningkamot ni Coronadal City Mayor Peter Miguel. Kinsa maoy ni adto sa Germany alang sa pagbid sa maong event. Sigon ni Miguel nga ang nakapakabot nila sa bid mao ang conservation sa kultura sa tribong Balaan. Dugang sa mayor nga dako gyud silang paglaom ug paningkamot nga ma-innovate ang maong tribo.